Hindi mga idol, bula-bula ang sapa. Natingala ang mga residente sa Barangay Lawigan, Mati City sa Davao Oriental sa ilang nakitang bula sa sapa Lunes sa buntag, Oktubre 6, 2025. Ninitabo sa mong sapa diri mga idol, diri sa Barangay Lawigan. Makita sa video na nalukop og bula ang sapa sa lugar. Sa pagpanubay sa mga residente, nasayran nga gikan sa ginabas nga punuan sa kahoy ang bula nga misubay sa naughang sapa. Naadi ko experience sa mga idol. Ang katudayng kita na ito ganina sa sapa na bula. So dito kakahoy mga idol. Katudayng nakahoy mga idol, dugay-dugay na naigabas na napundo sa sapa. So, sabi na ito mga islab o katong mga kinaon sa sinso na nagkatang sa sapa. Na kay yung Barangay Lawigan mga idol, dugay-dugay na po wala may ulan. Matong sa October 5 sa gabi so kayong ulan, dulong ulan o kung ilat o ulan mato pagkabuntag kayo na sila pagkabuntag na napuno nagbula ang sapa. Kaya tungod dito sa kahoy na ginabas dito sa babaw. Kusog ang ulan sa Barangay Lawigan Domingo sa gabi ug natubigan ang sapa. Kaya kami po mga idol natingapol din kay dugay-dugay po biya niya tumuyo ang Barangay sa Lawigan pagsuka duwa gud mi ka lagi og mga ingana na bula ang sapa. Kaya kami among sapa diri mga idol patay lang among sapa mo bahara na og mo bulong ulan. Unang higayon kini nga nasinati sa mga residente, dili pa masulti kung ang bula adunay koneksyon sa gigabas nga punuan sa kahoy. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.